Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Geraldine. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Tahanan. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Kawayan Masbati. Ang atong matatampo nagda singan nga Geraldine. Hello, Geraldine. Uyab na ta? O lagi, John. Ako na kang gisugot. Oh, salamat kay Geraldine, ha? Abi ni mo, nalipay kay ko nga imo kong gisugot. Ayaw lang jugog pasakiti, ha? Di ka na may tapo. Nga ako kang pasakitan, kay love ta kay ka. Salamat, John. Kinsa man tong naghatod ni mo, Geraldine? Si John to, ma. Imong uyab? O, ma. Anak, ayaw padaan ang uyab-uyab, ha? At imanagid in taon imong pag-eskwela, nak. Ayaw ka bala ka, ma. Isa nag-uyab-uyab ko. Dili may tabo nga akong pasagda ng akong pag-eskwela. Bantay bitaw, ha? Hi, Geraldine. Ay, John, ikaw magudi ay ni. Wala kay klase? Wala, nga naman. Nglag tata. Asa man tamang laag? Si kasa lang good. Kada bang malingaw ta ba? John, unsa man yung gidadaan mo na ako, uy. Nga nang nanuod man ta din, Naigugma ka na ko, ha? Siyempre, nahigugma. Musugot ka ko nimo kung wa pa ko mahigugma. Nga sa ato pa, dili ka mo balibad sa kung gusto. John, Geraldine, John, ayaw kimahatlok ko pa. gusto pa yung kadlukan. Nag-eskwela pa ba ako? Kasi mamapdos ko. Ay, kabala ka. Ako rin bahala. Di lagi ka mo abdos. Basta pa ya. O lagi. Talaga, Rebe. Kaya naginaminam na ko ni mo. Geraldine. John. Si John sa eskwelahan. Pero may manunta ko niyang kuhaon. O sa kasimana naman nga siya magpakita na ako. Nga naman ka. Day, Geraldine, nagbuwag na din mo ni John? Waman, day. Nga na di ay. Ako magod siya nakitaan nga may kuyo nga laing babae. Ha? Ha? Kisang may nagsulti na? Di na kinahalang mahipaw ka. Angko na lang. Tinuod ba nga may kauban kang laing babae? O, Geraldine. O, kinsa itong babayhanang imong kuyog, ha? Ang una na kong uyab. Unsa? Nakita migbalik. Huwag mo natugad nga may pagbati pa dahil may susagusa. John! I'm sorry, pero magkibuwag ko nila. John, maluoy ka. Maluoy kayo di puhatan ako. Salo ako, Geraldine. Mas mahal na ko ang una na kong uyab kay nimo. Human sa nahitabo na to. Basta-basta na lang ko ni mong biyaan. Ay, huwag ka dili ko ni mong pasakitan. Ano nga naman ni Ron? Ha? Ano Ay mo, bayan lang kung ipamugusin mong kaugalingon. Ayaw ipamugusin mong kaugalingon din ako kay wala ko'y gugma nimo. John!
Unsay mo undang? Wala naman ko'y kana nga may eskwela mo ay. Nga naman, nagbuwag mo atong dyan? O ma, O nga nung i-apil man nimo ang imong pag-eskwela sa inyong panagbuwag? pasagdi na lang ko ma. Basta kay wala ko'y kana nga may eskwela. Ay, pastila nimong bataa ka. Unya, magunsa naman lang ka. Mangita kong trabaho ma, aron malingaw ko. Salamat intaon kay nakasudin kong trabaho. Maning malingaw ko, aron malimot ko sa gibuhat ni Jana ko. Unya, nak, kumusta man imong trabaho? Okay raman ma, nalingaw rasab ko kay mga buutan naman sa akong mga kauban. Maayo hinuon. Aron dili na ka mahinumdum atong dyan. Ay, salamat. Kahigda na gyud ko. Kapoy-kapoy rong adlaw da kang customer. Ay, magalingaon ako ning cellphone, bi. Sa di pa ko matug. Namay ni chat na ako. Michael yung name. Mogin yung mga laki eh. Ganahan kay trip-trip. Pahala ka diya. Di ko mo reply ni mo. Uy, hello? Nagsige man din nag-message si Michael na ako. Nagsigig pang umusta. Tawagan ako, be. Ay, salamat imo na gid kong napansin. Nga na, Deka. Waman, Unya? Ano sige makag-chat na ako? ganahan gud ko nga makik-friend mo. Makik-friend na ako? Unya, imo din kong panguyaban. Ug kung magkauyab na ta, imo kong pasakitan. Ha? Dapa, tipod ko ingon na, uy. Ingon anak mong mga lalaki. Inyo lang duwaan ang feelings na mong mga papay. Ibaw na ko. Gipasakit pang tingali kas una ni mong uyab sa. Ika pala ka, kaya kung kita'y magkauyab, di tagid ka binangan. Minyuan na hindi ka. Ha? Makikita ka na ako? Amiga na ba ito? O, nagsige na sa tag video call. Gusto na kong makita tas personal. Sige. Wow. Mas guwapa gid kas personal. Kuwapo man sa dining tahanan. Ay, hey. Okay ra ka? Ha? Ay, oo. Okay ra. Lipay gid ko nga nakita ko nimo sa personal. O mas malipay ka kun makaaway ta. Michael. Kasi makaingon ka nga binuang ning ako diha nimo ha. Geraldine. Inahan kay ko nimo. I love you. May chance ka ko nimo. Geraldine. Ang nga nang malimod man ko, no? Ganahan sa kunin mo, Michael. Oh, kung mao. Kita na. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat, Geraldine. Salamat kayo. Michael. Michael. Nganong sayong kay mong gihatag rin ako ang imong pagkababae, Geraldine? Diba? Mama na inyong giapas ng mga lalaki. Ang among pagkapapay. O kung matuman na inyong gusto, kung inyo naming makuha, inyo naming biyahan. Mong di na kinahanglan nga magpagahigahit pa ko, kay mangita gihapon kag paagi nga imo kong makuha. Geraldine. Kanya karong kinakuha naman ko nimo. Biyahin ako. Kalimtin ako. Ayaw ko ipariha sa ubang lalaki. Kay lahi ko, Geraldine. Michael. Kung sa una ni mong uyab, igaw ka lang kipahimoslan, kipasakitan. Ako, di na ako mabuhat mo. Si Buti may pasabot, Michael. Karon nga may nahitabo naman nato. Kinahanglan ko manubag sa kong gibuhat mo. Mga tubang ko sa mga ginikanan, kay mga asawa ko nimo. Michael.
Nagsimula ang lahat sa isang kanta. Wa ko magtahom nga makakita pa dahi ko og lalaki nga mo seryoso na ako. Tinuod ko ang ilang giingon nga kung may mupiya, may moabot. Sa pagkakaroon, may umaabot naming anak ug malipayon ko uban ni Michael. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.